Everything is so right. Sa panahon nga imong gihatag kanam karon adlaw ogad upload kani akong ginaampo Ginoo nga ikaw magasot mag-speak sa mong kaliwala o Diyos. Ning kanang Lord may akong pag-ampo sa ngalan ni Kristo. Amen. Ngayon sa dali sa 2 Corinthians 4:18 nagsulti dali kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad o dili mulungtad o dugay. Apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Kani mga nakita ro to. Ikaw ani tanang ani ko kalibutan. Iko ani sa kwan, iko ani sa tunglok. So kani mga kita ni mahanaw kini. Kailisan man ni bagong o sa English mo na new earth and new heaven. Ilisan na siya. Ilisan na siya nga pero katong mga butang nga dili makita. Kaya itong ginawa? Si Chan Corinthian, Engineer. Si Chan Corinthian, Ingon siya, kaning mga butang nga makita, dili mulungtad, apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Isa lang dili makita. Makita ba ni mong Ginoo? Dili. Dili. Ngunit mulungtad. Pero, naasay pulong. Nasa itulong nga gibilin sa tuwa, kinong Biblia. Muna siya ang atong basihan. Kaya ingon ang pulong nga, in the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. Sa Bisaya pa na, sa sinugdan ng pulong. O ang pulong uban sa Diyos. O ang pulong mismo, Diyos mismo. Walang awan sa mapagkaon ka na mabuhay ang mong Espiritu. Sama sa isulti ni GC, itong iagi, itong klase nga sala. Tinuyuan, kung hindi tinuyuan. Pagpapot pa tayo. So, kaya itong pinabuhat. Alam mo katingala kung may mag-BBI sa inyo, ha? Kaya na sila, part na sila sa mga nakita. Hindi na sila mulungtad. Hindi na sila mulungtad. Hanggang kansya, wala na sila. Pero kita, nagatuon sa pulong sa Ginoo. Makita ni mo nga naalang hapon, naghapoy paglungon, naghapoy, makagahay sa ulo, makasapot. Pero, ang Espiritu ana, nagalihok. Mahantong yung mabot ang panahon nga, mapirte ka, maripay ka pa, kurang sa galing ba, mapino yung ka. Kaya mabot ang panahon maka, dili ka mutuman sa purong sa Ginoo. Makaiko mo ang trial. Makaiko trial sa akay. No, marating mo uli mo nga, Lord, sorry kay Lord, di na kong agi din kapita. Sorry kay Lord, kaya di ko mag-Christmas. Oh, kaya masuko siya mo uloy. Oh, dili ako masuko, ang balaod. Di ba, Bakos? Sir. Oh. Daghaman mo. Pero, sige lang. Sa inyo, hindi pa siya daw naman mo kay Ego, rawa ko ka nagpa-implement niyo sa balaw. Pero, there is how Hebrew 9:27. Nakabalang mo nga si Toto, Zako, at yung forma na to. Papa ni Toto, balang gusto mo itong gali. Kabalang naman o, so di narap, resulte. Ingon rin siya, Hebrew 9:27. Ang tanan, kinahanglan mamatay sa magkausa. Tapos, nini hukman siya sa Diyos. Ang isa kata, kita daw tanan ba? Katong mga butang na makita, kita, makita man ta. Mamatay ta. Appointed ta na mamatay, makausa. Hukman ka sa Diyos. Moong naay kaligtasan. Kahalo ka ng hukman ka sa Diyos, niyawa ka kabaloon sa Ginoo. Patakat lang ka o simba
Nga, wala ka kapalo kanina ng gisimba, dili din na makaluwas din mo. Di ba? Muna nga natay, nga ni, natay pulong sa Diyos nga itong itunan. Kaya nga no, para mag-aidan ta. Na kanina bang mati, ato naman din ang ipaglapan. Ato ba din ang adili, mawili, kung sila matan ko ay pakamatsin. Nga, o ginamos, upirang ka, litsod nga lamit. Hindi, lagi ko kay lambi kay ginamos. E mo may mga kanin mo. Wapang kapilaw atong tama dito mo pagkakang gulay. Adit mo ka gulay. Anil ko sa una. Una, ginamos. Kumag kumutun. Kay lambi man. Pero katong gulay. Isitasay ito. Ang katulay gulay, makahatag dito at kinabugig. Sa John 11:25-26. John 11:25-26. 1:11. Bansin ko, bansisay. Actually, balik-balik, bansisay. Hanto din nila magpipig. Balik-balik sa Ginoo ba? Sige po nga yun, Lord. Sige po, Peter. Oo. Oh, asa, kung saan magiging, Lord? Ibalik na, ibalik na, ibalik na, pulong. Oo. Oh. Sige ka. Juan, Juan. Juan, sige po. Oo. Oh. Oh, Jesus. Sige ka, sige ka. Oh, Jesus, Ginoon, kaniya. Ako mao ang pagkabanhaw o ang pinabuhi. Ang nagtuokan ako, bisan to mamatay, mabuhi. O ang tanan na mabuhi o nagtuokan ako, hindi mo mamatay. Agahapon ba ito si? Ito ang isang adlaw. Agahapon namatay si Toto na. Apo kagahapon, ingat ko po, dosing araw rasa. Napag yung si Toto yun, ginama ko ba? Siguro, kaya nagabisita mo ko dito. Ako ang hihintang kong liyan kuhan, yung kiri. Nakapas ang ginawa. Nakapas po, Lord, kung imong kabubuntun, kuhaan na lang na siya. Kaya ingam si Tungtong, Sir, ako na lang yun ang isurindan, didawat na ako na. Nga, kuhan. Nga, mamatay ba? Pero sa Biblia, walay tao na mamatay. Matulog rata. Natulog rata. Kaya naman, ingon sa Diyo, si Jesus ingon kaniya, ako mo ang pagkabanhaw. Siya daw banhaw, nabanhaw siya. O ang kinabuhi, ang nagtuo ka na ako, kita, tuo mo ito kaniya. Bisan, tuon, siya mamatay, pero siya mabuhi, o nagtuo ka na ako, o ang tanan nga buhi, o nagtuo ka na ako, dili kayo'y mamatay. Katulad ng mga buhi nga kita, buhi mo ta, nga nagtuo ta, pili ka mamatay. Physically, pag gisulti sa uno nga mamatay ka makukosa, physically mamatay mata, pagkis dito. Kasi uyuan ni Juan, ni Sito, itong yagin bagong namatay. Pero nakadawa to sa Ginoo. Si Toto, dako, nakadawa to sa Ginoo. Una sa namatay, nakadawa to sa Ginoo. Pras ninyo, nakadawa to sa Ginoo. So, kabalo mo, asan ko ito? Asan ito siya? Yung siya, oh, ang tanang nga buhi, kung nagtuo ka na ko, dili kayo't mamatay. Oo. Oh. Yung nga ni si Jesus, mutuo ka ba ni ini? Simple, mutuo, yuta. Oh, mutuo. O, dili ka mamatay. Kaya lang, iingon sa John 5:29, o magbura sila sa ilang lubong, kantong maayog ginuatan. Mabanaw o magbuhi sa dayon o kantong nautaw ginuatan. Mabanaw apang silutan. Oh. Ang katodang maayog binuhatan, nabanaw sa mga maayog binuhatan. Mintuman sa punong sa Ginoo. Mintuman. Dagangan sa tao nila. Nga naminaw lang. Pero, pagkahuman, hindi mo lang akong ubuhat nga dili tama sa atubangan sa Diyos. Naningon nga, wala ka sir Luloy, ako may mata yan. Pero wala mo katkita nga nai, nalaking mata, nga nagtanaw sa niwa. Uy, di na mata, di na tama. Wala, baka ba sa hukong? Uy, nag-Bible study man ko dali. O, Bible study lagi ka, pero wak mang kamutuman sa kabubutong sa Diyos. Diba? Wala siya. Kanigiin mo nito eh. Kung magula sila sa ilang lumbong, katong
maayong binuhatan, mabanaw. Kung maayong binuhatan, salamat sa Diyos. Maluwas ka. Ano ka sa Diyos, binawal ka sa Diyos, pero ang imong binuhatan, maayo, intuman kasi ang pulong, maluwas ka, mabuhi ka sa dayon. Kung katong daotan, binuhatan, mabanhaw apan sulutan. Naamay indawat, pero naamay, makita na, nahinom na ako nga na, ganap ko'y nag-inom. Asan ba si Tulindoy? O, nahinom na. Kasi Tulindoy? Wala na. O, nakadumog ako ato nga, nahubog ko, naumod. So, sige, natapaminaw ni Dili, nawag ako na tutumana. Ako, kabalo ko nga ang parahubog Dili, makasugod sa gingari ang sa Diyos. Pwede na kang inong red wine, inong inong wine. So, Dili, yung kapwede nga magmaoy. E gano mo, moderate sa inis lang, moderate lang, gamay ba, gamay. Sa inis lang, kay moderate, pagkakapilaw. Aw, gamay pa. Aw, gamay pa. Hanggang moderate. Moderate nga lang. So, dili na siya maayo. Wala siya. So, doing the will of the Father, ang ato ah. Kita ka na itong gibuhat, gibuhat na ito ni. Tumul sa tapubutong sa Diyos. O, ato nang ikinabuhi. Ato nang ikinabuhi dito sa ato panimalay sa itong pamilya. Mahimo na itong sangkot. Kung gusto ka makabaton o kinabuhi, mabanhaw ka. Nauban ang Diyos, buhata ang gusto sa Diyos. Ang kabubutong sa Diyos. Last nga, Lord. Sa Galatians 5:19. Sayon kayo pagla sa buhat at tawanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakilawat. Ugaw o gilas ng mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos o sa pagpamarang, makita usap kini sa pagbuntanay, pagbingibigil, sa kasina, sa kapungot, sa kakog, sa pagkabahin-bahin, pagka masinahon, pagka palahubog, pagka mapatulyangon sa luwas ng kaibog, uban pang mga butang tama nini. Busa, pasidanan ko kamo karon sama sa akong himo kaniadto ang magbuhat niini nga butanga walay dapit sa dinaran sa Dios. Ah, karon na kay na. Dapat di katapusan ang sama niini. Usa sama niini. Ano ang bisyo? Gidin niyo. Pati din dalung ka pasiyupon. Oh. Sama di ba may sama niini? Ang sama niini. Kaya nga naman, meron na nga naman mo, templo mo sa, yung nga, 1 Corinthians 3:16, templo mo sa balang espiritu. Ayaw, hugaw-hugawin na yung templo. Templo mo na, ikaw ay hindi man ikatakiga sa inyong lawas, kundi ang Diyos man. Ayaw, hugaw-hugawin. So, pag kinabuhi ng Diyos nun, para di ka mahukman. Kung mahukman mo ganit ka, upang na sa Ginoong. Di na na-assure nga kayo na nakadiri. O, luwas ka na pero ikinabuhi ang resulti sa Diyos. Ayaw pagsimbang Diyos, naklaro anak. Ang India, naghang nagsimbang Diyos dito, isa kalino ilang Diyos dito. Tara maroon, pilang mga matay dito, wala kalihok ng dito. O, kaya naman, lahir man nilang simbahan. Kaliyok, ang Manila. Pero salamat sa Ginoo dili. Kaya na ata, nag-aampo. Wala ka nag-simba o Diyos. Ayun siya. 100,000. 1 million na mong patang mamatay ito. Pero dili, kita, nag-aampo ta. Masinyahan na lang, nag-aampo ta. Doon mo ta sa Ginoo. Kaya yung Ginoo, isa lang ka, tao nga muluhod. Paminaw ko na ako na. Ito lang, hindi mo dugang.